Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Haring Herodes nakadungog dining tanan kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Jesus. May mga tao nga miingon na banhaw si Juan nga magbubunyag, mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagdungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos, nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias, nga iyang gipangasawa bisan kun si Herodias, asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan gud nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makikpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan, ug naninguha pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini, kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan, kay nasayod man siya, nga si Juan maayo ug balaan nga tao, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya, bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon na gayon si Herodias, nahitabo kadto sa suman sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes ug gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan. Ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayuon bisan pagkatunga sa akong gingharian. Busa miguwa ang dalagita ug panwala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha nagsugo siya usa ka sundao nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niyang ulo ug gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagdungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaninyong tanan, good morning. Matod sa ka Bible commentator, ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa gitawag og the tragic drama of the death of John the Baptist. Nganong gitawag kini tragic drama tungod kay usa kini kapag asoy, pagsaysay o pag-at-at sa usa ka dugoon nga paghitabo. Birthday ni Herodes, pero death anniversary ni Juan nga magbubunyag. Kay ang context sa celebration karon, birthday party naman dinhi suma sa adlaw na tawhan ni Herodes. Pero pag birthday ni Herodes, tuwa po'y ka-death anniversary. Kay mao man po'y paglunggo sa ni San Juan nga magbubunyag. Hamubo nga wali o pamalandong sa ebanghelyo karon, tulo ka mga personalidad ang makita nato sa ebanghelyo nga nagkalain-lain o mga kinaiya. Tulo ka mga tao nga sarang natong kapamalandungan. Primero, niya si Juan nga magbubunyag. Sa ebanghelyo karon gihulagway si Juan nga magbubunyag nga usa ka tawo nga lig-on og baruganan. Sa una, o hangtod karon, dili lalim ning mo question ka og tawong halangdon. Hari gud si Herodes. Ug hari ka walay butang nga di nimo mahimo. Ang hari kaniadto sa makaraang panahon, practically ang hari mo'y tag-iya sa kinabuhi sa iyang mga sakop.
Pero si Juan, way ko kahadlok. Yang giingnan ang hari, law ay kagkinabuhi. Di sakto na imong gihimo nga nakig-live-in ka og asawa sa imong igsuon. Tao nga lig-on og barugana. Lisod ning buhaton ba sa kinabuhi. Daghang mga tao nga lig-on unta og prinsipyo pero mapildi sila sa ilang mga kahadlok. Bisan diha sa opisina, di man lim og mo tug-an ka sa mga anomalya sa imong kauban. Kinahanglan nagkalig-on sa imong baruganan. Mutugan ka nga imong kauban nangawat og bond paper. Mutugan ka nga imong kaubang driver sa opisina nangawat og krudo, nangawat og gasolina. Mutugan ka nga imong kauban gitamper tong cheque. Di nalalim buhaton. Posible pang ikaw mo'y makubag kaldero. Ikaw pa'y mawadag trabaho, imbes ikaw mo'y gatarong. Pero si Juan nga magbubunyag, ipakita niya nga lig-on siya prinsipyo. Ang mga tao nga lig-on og prinsipyo, huwag gikahadlukan. Bisan sa simbahan kami mga pare, mga obispo, mga kadaguan, daghang mga panahon nga di mi katingog. Kayo usahay umutingog ta sa usa ka tawo. Ang maong tao mo po'y sponsor sa imong sutana. Mo po'y gahatag sa imong sutana. Mo po'y gahatag sa chandelier sa simbahan. Mo po'y gahatag sa buto-buto sa imong kampana. Kung saan mo nimo pagbalibad. O na ay mga hangyo ning tawhana. Bisag supak sa pamalaod sa simbahan. Di na lang ta mutingog. Kay pader, mutingog ka. Agaw imong sutanang mahalon. Kinsa may gahatag ana ako. Pag birthday ni mo, pader, ako ba hinggasto sa imong kitiring? Adi na lamang ta makatingog. Dalaygo ni mga tao nga lig-on o barugana. Ikaduha, niya si Herodes. Si Herodes nga usa ka hari nga huyang. Usa ka hari nga huyang nga numan. Wa siya makabarog sa iyang pagkahari. Kabantay mo ingon ang Ebanghelyo, nahadlok si Herodes kang Juan, kanasayod unta siya nga si Juan maayo bala ang tao, busa iya siyang gipanalipdan, o gusto si Herodes nga mamati ni Juan, bisag masamok siya. Mailhan ato nga si Herodes, hingtahod gihapon ni Juan. Pero sagi ingna na si Herodes nga pungguti og uwo ng maong tao, wa na siya makadepensa. Ang leader gani nga huyang, ang leader nga wise strength of character, dali ra nang masulsulan. Depende o kinsay makasulsol. Mga pangitaon ang leader nga di madaha og sulsol. Pangitaon ang leader nga di madaha og haylo og galgal. Huyang nga pagkahari si Herodes. Ikatulo og katapusan, si Herodias, kining kabit ni Herodes nga asawa ni Felipe, nga igsuon ra pod sa hari. Ang kinaiya ni Herodias, sa lawayon kaayo nga naman, iyang gigamit ang iyang anak nga bazi pa jud aron makapanimaos. Iyang gigamit. Hingsayaw ang dalagita, ambot unsa katong sayawa nga nagkapahimuot man pag-azo sa hari. Ug matod sa mga ubang mga Bible scholars nga kining sayawa law ay gikuno ni kaayo tan-awon, nalipay pag-ayo ang hari. Unya gigamit ni Herodias nga kahigayunan, gigamit ni iyang anak aron makapanimaos siya ni Juan. Kay siya may nasakitan sa pagsigig sulsol ni Juan nga buwagin ang imong kabit, buwagin ang imong kalib-in kay law ay na imong gibuhat. So naglagot si Herodias kay hulga man si Juan sa iyang pagkakabit sa hari. Gigamit na iyang dalagita, iyang daga aron makapanimaos ni Juan. Sa atong kinabuhi, daghang mga panahon nga manggamit kitag tawo aron ang ato nga mga daotang tinguha magmalampuson. Daghang ganing mga inahan nga moingon sa ilang anak, buwagi na imong bana inday, tigagwanta ng banang way hinungdan, way trabaho, way income, pangita og afam kay aron madato ta. Daghang mga ingon anak.
Kana bang gamiton nimo ang ubang mga tawo nga aksesory aron ang imong daotang tinguha magmalampuson. Uban mo ingon gani sa may tigtrabaho nimo anang pila ra bay sweldo o maghinlo, pila ra bay sweldo o magbungay, pila ra bay sweldo o maguma or manarbaho pag maligya og siyabo kay aron madato ta. Daghang mga panahon nga kita mo'y makaingon nga makasaang ubang mga tao kay gamiton natong aksesory. Hinaot nga makapamalandong kita sa tulo ka mga personalidad ug asa man kitang dapita matandi atong kaugalingon aning tulo. Piskay ug parihas kita ni San Juan nga magbubunyag nga tawo nga matarong himbarog unsay tinuod ug gipuy-an niya unsay angayan ug gipakamatyan niya ang unsay tinuod. Amen.